siya! Usa sa mga kinaham nato mga Bisaya, bisdak, mataghapon na mao ang binangkal parintin siya sa Francis. Butsi? Butsi. Lagi nga na pagluto. Apa na na usa ka binangkal nga may linahi nga bersyon kay walay liki. Tungod kay may kombinasyon dahil kini og syakoy. Karon mga kapuso, ilailahon nato kining pipila ka mga manglutoan na iniini na may kaugalingong bersyon nga siguradong lami siya. Kini ang gitawag na sesame balls o mas naila natong mga bisdak nga pinangkal. Lingin kini og porma nga may liki-liki pa og may mga sesame seeds. Among naila-ila kining pipila ka mga manghimuay og binangkal diin ang uban kanila mihimo na og kaugalingong bersyon niini. Sama na lang niining usa nga daw ang iyang binangkal. Walay liki tungod kay kombinasyon di ay kini sa binangkal og syakoy nga gitawag niyang syakoyng binangkal. Ang mga ingredients ni ini susama ra usab sa mga ingredients sa syakoy pero giporma lang kini nga lingin. Sa lungsod sa Konsolasyon, among naila-ila si Kuya Ernie Akiman nga maayo kaayong muluto og binangkal. Ang iyang specialty, mao ang iyang banana binangkal. Andamon lang ang mga ingredients: harina, baking powder, margarine, asin, vanilla, tubig, brown sugar, sesame seeds, ug ang saging. So, first, magblend ta og saging. So, para mas nindot ang pagka-blend sa saging, ato siya butangan og gamay lang po nga tubig. Ito pagbutang ang asin. Dayon ang brown sugar. So iguman ato ning i-mix. Dayon butangan nato siya og vanilya. Human niini, lutuon kini sa init nga mantika. Ug ang timailhan usab nga luto na kini kay mga bali ra ang mga galutaw nga binangkal. Matud usab di Kuya Ernie nga ang usa ka kilo nga harina makahimo na og 40 ka lingin. So ang technique yun para muliki kana ra gyud baking powder para ginaang kuan nimo. Kay mo man ang usa nga mudaog kuan niya ba nga mutubo siya. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.